Tara Choy, ubanin na pud mi ninyo nga mag food trip karong adlaw. For today's episode, aduna na pud tay nakit-an nga usa ka pangmalakasan nga Korean tindahan nga sa kasulit siguradong mabusog kag taman. Ngano gud daw di nga sa kantidad nga 599 pesos lang, unlimited 1 to sawa na nimong matilawan ang ilang mga gipang offer nga pagkaon sama sa fresh shrimp, premium beef, pork samgyupsal, unlimited Korean chicken, unli Korean side dishes nga perting daghana, unlimited iced tea, shabu-shabu, vegetables and meatballs, unli rice, cheese, kimchi, and free ice cream pa. Grabe daghana. Diri lang na sa All For You Unlimited Korean Grill and Shabu-Shabu nga located sa second floor Primeway Plaza Ramos, Cebu City, duol ra sa Robinsons Fuente. Open daily from 11 a.m. to 10 p.m. Ug kay gutom naman, mag food trip na ta. Sa tinud-anay lang wala gid mi alamag aning shabu-shabu kay first time namo maka-experience og ingani. Pag una makuratan jud ta kay magtuo tag mao ni tiradoron sa PDEA, pero maayo na lang kay